kung dili ako mopahawa ang manlalaban dili mo anha kaninyo. Apan kung mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Ug inigabot na niya iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom. Mahitungod sa sala kay sila wala man mosalig kanako. Mahitungod sa pagkamatarong kay ako moadto man sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Ug mahitungod sa hukom kay ang punuan ni ining kalibutan gihukma naman. Daghan pa akong igisulti kaninyo apan dili pa kamo makadaog sa pagdala ni ini karon. Inigabot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinuknoa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga ania kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginahuptan sa amahan kini ako mauman gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga ania kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Sulod sa hamubong panahon, dili na kamo makakita kanako ug unya tapos sa hamubong panahon makakita kamo kanako. Tungod niini ang pipila sa iyang mga tinun-an na nag-ingon ang usag sa usa unya unsa ba kining iyang giingon kanato sulod sa hamubong panahon, dili na kamo makakita kanako. Unya tapos sa hamubong panahon makakita kamo kanako. Ug kay ako moadto man sa amahan ug sila miingon unsa man kahay iyang ipasabot ni anang hamubong panahon. Wala kita makasabot ni ining iyang gisulti. Ug si Jesus nakaila nga sila buot mangutana kaniya. Busa siya miingon kanila, mao ba kini ang inyong gipangutana sa usag-usa? Unsay gipasabot ko sa akong pag-ingon sulod sa hamubong panahon, dili na kamo makakita kanako. Ug unya tapos sa hamubong panahon makakita kamo kanako. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kamo managpanghilak ug managminatay apan ang kalibutan magakalipay. Kamo masinakit apan ang inyong kasakit mamahimong kalipay. Hinigbati sa usa ka babae siya magaanto sa kasakit kay nahiabot na man ang iyang takna apan sa diha nga kahimugsuan na siya sa bata, dili na siya mahinumdum sa kasakit tungod sa kalipay nga nahimugso ang kalibutan sa kalibutan ng usa ka bata. Sa ingon ni ana usab may kasakit kamo karon apan makikita ra ako kaninyo pag-usab. Ug unya ang inyong mga kasing-kasing managkalipay ug wala unyay bisan kinsa nga magakuha sa inyong kalipay gikan kaninyo. Ug niadtong adlaw wala na kamoy ipangutana pa kanako sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kung mangayo kamo bisan unsa gikan sa amahan, kini igahatag niya kaninyo pinaagi sa akong ngalan. Sukad, wala pa kamoy na pangayo pinaagi sa akong ngalan. Pangayo kamo ug magadawat kamo aron mamahingpit ang inyong kalipay. Kining mga butang gisulti ko kaninyo pinaagig mga sambingay. Apan moabot ra ang takna nga ako dili na magasulti kaninyo pinaagi pa og mga sambingay. Kung dili magasulti ako kaninyo sa iyano gayud mahitungod sa amahan. Niadtong adlaw kamo managpangayo pinaagi sa akong ngalan ug dili ako mag-ingon kaninyo nga ako mag-aampo sa amahan alang kaninyo. Kaya ang amahan gayud nahigugma kaninyo. Kay kamo nahigugma man kanako ug nagatuo nga ako gikan sa amahan. Ako gikan sa amahan ug ako mianhi sa kalibutan. Usab ako mobiya sa kalibutan ug moadto sa amahan. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, karon nagasulti na ikaw sa iyano gayud nga dili
pinaagig sa bingay. Kung nasayod na kami karon nga ikaw nahibalo di ay sa tanang mga butang. Kung nga ikaw dili na kinahanglan nga pangutan-on pa ni bisan kinsa tungod niini kami nagatuo nga ikaw gikan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, nagatuo na ba di ay kamo karon tan-awa moabot ra ang takna. Ug aniha kini miabot na nga kamo pagatibulaagon ang tagsa-tagsa kaninyo ngadto sa iyang kaugalingong puloy-anan. Biyaan ninyo ako nga mag-inusara apan dili ako mag-inusara kay ang amahan aniya man uban kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamo kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan apan sumalig kamo gidaog ko na ang kalibutan. 16:33. Ganoon ba? City. 16. Ang dili iya sa kalibutan ngayon. Ako dili sa kalibutan. Si Kristo lamang ang makatagbaw sa kanan ko nga pangandoy manlolowasir o mananambal o haleluya siya ang tanan. Amuhan nga langit nun, simbahan untay mangalan sa kanang katawhan, matuman ang pagbuot mo din sa yuta, maingon ang pinigito man dito sa langit. Ihatag ka na mo ang palagan sa sunod nga mga adlaw. Ug pasaylo ka kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala ka namo. Ug ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay kung dili luwas sa kami gikan sa dautan. Kay imong giharian ang gahom o gahamaya hangtod sa kahaturan. Amen. Ang Diyos, tugay kami imayong panahon, kanunay, karong gabi, ug maususunod nga mga adlaw. Giyahe proteksyon ni kami karong gabi ug maususunod nga mga adlaw. Itipas ang mga kalamidad, bagyo, buhawi, tornado, linog, baha, dito ihapag, ibundak sa mga nasod, nga wala mo ang Diyos, nagtuo nga way Diyos, o walay Diyos. Dito ihapag ibundak sa mga nasod, nga komunista, terorista, atista. Dito ihapag ibundak ang mga linog, buhawi, bagyo, tornado dito sa nasod sa North Korea, Russia, China, Indonesia, Afghanistan, Iran, Iraq, Syria, Lebanon, Libya, Gaza, West Bank, Somalia. Dito ihapag ibundak ang mga kalamidad. O Ginoong Diyos, biyahe proteksyon ni kami karong gabi o maususunod ng mga adlaw. Mabalik na tayo ikaw, Ginoong Jesus na Nazaret mo. Tambak na Lord Jesus of Nazareth. Lord, tilay kami kusog kanunay. Tilay kami may palawas. Yes, Lord. Dili kami may tumpawak sa karautan. Ginoo panalangin ni kami. Yes, Lord, tilay kami may palawas, Ginoong Diyos. Bisan pa, Lord, sa mga panginahanglan, financial, kabuo nimo kami kanunay, Ginoo. Lord, ikaw, Ginoong Diyos, kanunay, panalangin, Ginoong Diyos, kanunay. Sa matag karon ug unya, Ginoo. Hallelujah. Lord, ikaw gayud, Ginoo. Yes, Lord, ikaw, Ginoong Diyos. Salamat sa katawa. Sa katapusan, Ginoo. Lord, nag-aampo Yes, Lord, Jesus, God, mighty. Ginoong Diyos, nagatabang, Ginoo, kanunay. Lord, hallelujah. Kanamo, Ginoo. Lord, sa adlaw ng mga Salamat ikaw, Ginoong Diyos, sa katapusan, Ginoo. Oh Lord, sabi na Lord, salamat din natin magpapamaayo. Oh Lord, ayuha ang mga balatian.
Sa ngalan ni Ginoong Jesus, mama. Ay, Padayon ka, Lord, sa sakit sa lawas. panalangin, katiman, Yes, Lord. Hallelujah. Daligay ka ng Diyos. Lord, guide, protect our leaders. Guide, protect our leaders. BBM, President BBM, Vice President Sara, Lord, guide, protect them. Senators, governors, congressmen, mayors, ECB, mayors, ECB, barangay captains, barangay kagawan. Salamat kaayo Ginoo ning imong Yes, Lord, dalay ka ng tao sa mga pusang Ginoo Diyos. Siyempre, Lord, salamat sa pagkabuhay. Yes, Lord, Jesus God, mighty. Ginoo, adlaw-adlaw ang kanigugisi pa. Sinsan Lord, nag-guide ug bas tabunis malugo sa mga bata niya, si Virgil. Yes, Lord, hallelujah. Lord God, wala na sila, di na sila makita rin sa simbahan. But Lord, nasayod ka, hin ka na. Salamat sa Nahibalo ka, pagkabuhay, Ginoo Ginoo. Diyos. Na ako, padayon lang mga mag-aampok na na kanina. Sila Ginoo, si Edudoy Maricel, Dagol MG David, panalamini kami sa ilang Daligay ka ng pagkakilutan. Diyos, Panalangin hallelujah. kami mo, Lord, panalamini. Nadili Oh, kayo, yes, Lord, magpaluya, Jesus, kayo God, magpalaog mighty. sa mga lingla. Yes, Pagkabuhay, my Lord Jesus. Dili mag-ig-on kayo, Ginoo adlaw-adlaw. Lord, aron mo bro, ang among kinabuhi niya kanina. Tumalangin ni Absent ang Roger na Lina, Ginoo, ang story. Yes, Lord, hallelujah. Lord E.G., siyempre, Daligay ka Stila, ng Diyos. Lord, na mahimo siya mature. Ginoo, nag-aampo sa po, nila ng pagmilyan, Jolting, Abit. Ginoong Diyos, na ikaw, Lord, magaluwas ka nila, gikan sa kalisod. Lord, still, Ginoo, ang panahon sa kalisod, kami karon ikaw mag-provide sa ilang pang adlaw-adlaw, Ginoo, kapaninahanglan ko niya siya. Lord, nag-apo ko, bisan pa, Ginoo sa Yes, salamat sa pagkabuhay, Ginoong Diyos. Kristohanong tanan, diya sa lupa. Come back now, Lord Lord, Jesus of you are Nazareth. may bilang, nagsiling, Mabalik na tayo ikaw, Ginoong Jesus nga Nazareth nun. Salamat sa Panginoon, natulungan sa kauli na siya. Yes, Lord, Lord, hallelujah. nag-apo ko, nga imo